Hi guys, manguha mi o ganas guys kay magtanom mi kamote. So muning daan among lakwan guys. Kay mga yumig kamote ganas ato sa musilingan. So nana si mama o nagdag sindang. Mangga. Karong kay nalami na. Among bermuda na puo kayo may ug dili pa mo hingutan kaya kanon masagbot buwan. Kan sa laing sagbot. Labi nang malukop anak lamian sa tumban. Umrakot so. Asa may kaagi? Ari. Siyempre kay baboy. Pinalit na? Wag lumiyog purma. Wag lumiyog purma na. Tagtuuno ni mga baboy. Tagpili-pili mo ito eh. Kanang badzi, kanang dako-dako ito eh. Kanang laki kayo. Bisa mo na. 3,000? Sira mahala. Hinahan ani? Bitaw dako no nagpurma o. Oh, lami dito pa na ito. Malam ning baboy ron. Wajo dako nagpurma ba? Minta day kay agilang ko ang gihabog no. Sadari na kaw. Nao. Ay yung luto nang ikaon sa manok. Nailaming paragayong ng pinama o. Kana na kini. Akara. Oh, so na ay mga katawungan guys, daghan kayo nindot. Gusto ka nilag ilang kuan kay nanga kuan man ni nga harag. Wag katong ni. Tingin. Ako ani? Violet. Di. Ha? Abo? Violet kuno ni. Oh. Uy. Bising magtanong pa sila sa imong gihutan. Ha? Pagbirahal man. Pang brown ra? Birahal man. Sagbot. Uy, naghanap tayo sila garden. Fit sa'yo. Oh, wala. Kuno lang palita. Amo. So guys, mabisita sa sa mga tanom sa atong mga silingan guys. Oh, lantawa. Ug yun sa nila pa garden oh. Parang ninduta guys oh. Pagkakugihan sa atong mga kaigsuunan guys. Oh. Lantawa. Ma, color white agilang bunga. Lili.
O di ah. Ya. Luka man ni, may daghang cover crop.
Wow. Pink, color pink na. Cookie. Red. Let's go make crackers. A few moments later.